Kay ang pag-ampo dili lang kabahin sa Kristohanon, kun dili kinabuhi siya sa Kristohanon. Kung maghisgot kag kinabuhi, like for example, water, food, no? Kung walay tubig ang imong lawas, delikado nga maluya hangtod mamatay. Muundang kas pagkaon, delikado og maluya ang imong lawas hangtod nga mamatay kini. Sa ato pa, kining mao nga tubig og pagkaon, gitawag ni siya og basic needs nato. Unang mga panginahanglan. Kay kung wala kini, mga matay ta physically. Sa pikas nga bahin, nagkinahanglan ta og pagpadayon sa pag-ampo. Ano man, delikado di ay kung atong undangan ang pag-ampo, kay may posibilidad nga maluya ka. Di na mag-function ang imong spiritual life sa imong pagkakristohanon, kay ang mo function na ang imo na usab nga carnality, ang imong pagkaunod nun. Ganahan na kas kalibutan usab, ganahan na po ka maminaw sa mga kalibutanon nga mga alawiton, ganahan na po ka makigchismis.